Sa ngalan sa Mahano, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga Isu, mga Ginoo, kita karon sa itong mga sala, karon kita maandam alang sa pagsaulog ng Santos Misa, ng atong paghandom, ni San Juan Crisostomo, Obispo o Doktor sa simbahan. Kaluya na kita ka Diyos, kamakagagaw tanan, pasalon sa atong mga sala, dadunon ta, kataniya gadto, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kalig-on sa mga naglaom kanimo, nga naghimo mantuga kang San Juan Crisostomo, imong obispo, pinaagi sa katingalahan nga pagpamakba, sa kasanatian sa pag-antos, tugot ang kanamo, at tinuluan sa iyang mga pagtulunan, maligon kami sa paningnan, sa iyang dili matbuntog nga pagpailog, kini among ipangayo, pinaagi sa among iti sa Kristo muna. Mabuyugari bang kanimo dias kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuhuan sa himpit. Kami anhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila. Apan tungod diini gikaloy-an ako sa Dios, aron ikpadayag ang hingpit nga pailog ni Kristo Hesus sa iyang pagtratar kanako. Ang labing dautan sa mga makasasala. Ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan. Walay kamatayon ug dili makita ang bugtong anak nga Dios. Kaniya ang dungog
ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kamo mga sulugoon sa Ginoo, day ka ang ngalan sa Ginoo, day gununta ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Ka ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, day gununta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Day ka ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa labaw kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kitasan, ug nagadung-aw sa langit, ug sa yuta nga ana sa ubos. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abo, gikan sa kalabukan, iyang gialsa ang kabus. Day ka ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayawon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang kahoy nga walay sakit dili mamungag, walay pulos nga bunga, ini ang ubat. Ini ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Katatag sa kahoy maila sa iyang bunga.
Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, niubas gikan sa kadyapa. Ang mayong tao masultig magikan sa mayong mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat o dautan gikan sa mangilad mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay unsa ang ana sa kasing-kasing sa tao, mao sab ang iyang isulti. Nga na matawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo buhat sa akong gisugo kaninyo. Ang moduo kanako, kung mati akong gisulti, kumutuman ini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya may tama. Sama siya tao nga natukod og balay. Nagtalot siya laom nga o gipaluna niya ang kasukaran diya sa babaw sa bato. Dahil baha ang suba o miyasmag dining balaya, wala kinimatay o kay maayo man na pagkatukod. Apan ang tao nga mati sa akong gisulti, dili mo tuman niini, may sama sa katao nga nagtukod og balay diya sa yuta nga wala niya patangig sukaranan. Diya miyasmag nini ang baha, napukang kinidayon ug himpit nga pahagunog sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nunay duha ka klase sa mga tinun-an sa Ginoo. Katong taphaw ra ang pagsalig, puno sa duha-duha, sabi na sinaktan og unsa ni patuto, balansayon ngayawan-on, di gina magsilbi. Uyang umabot ang haylo sa kalibutan nga magkatagbaw sa tawhanong kahinam o kailibgon o ibahan na pagtuo sa Ginoo na maubantay suunan magsalig sa mga fortune tellers, mga tagna gahom-gahom orasyon sa padiha mga pagano o dili gikan sa Dios nga mga patulunan dali lang wani ang iyang pagtuo Katoliko kay masalig naman ani mga butang na makahatag kunuhag hinanali katagbawan sa tawhanong kay libgon kakog sa bahandi gaho maguban pa sumuni pasabotin he ang taong yawanon dauta kasing-kasing ngano yung sana sa kasing-kasing po sa putang yawanon dautan magsultig dautan mga chismusa, mga intrigador, sumanaot sa sikatao, labi ng kikasinahan. Nama siya kasi ang dautang kinaidautang batasan. Tuntang buutan, pugot ang pasala sa Diyos, nagbansay sa pagdumili sa gulingon, sa mga butang, kadi maayo, mga patulunan kadi maayo, mga buhat di maayo, malumo o papsano kasing-kasing. Dali mamati sa pulo sa Dios lig-on o barugana dili mawani paling-paling sa mga sayop nga patulunan ning kalibutan nga mahiluhon makaulipon sa kasing-kasing ug unahuna kay unsa na sa kasing-kasing mo sa isulti sa tao kun iya kasing-kasing maayo no bo mayo isulti pero iya kay dautan bangis ngilad, makina iya, musa yan po, ngilad po. So, timan ini, unsa na si mo kasing-kasing, si mo nahuna, muna kasagarang imong ipadayan. Unsa na si mo kasing-kasing, nga mo mayo, o mapupusanon, uloyon, mangyatagon, mapasailon, musa na imong isulti padayan sa imong pulong sa buhay. Amen. Manindog palihog. Sa atong magkaunayong pagupot sa Ebanghelyo na nag-agad kanato sa pagtukod sa atong espirituhanon puluyanan ibabaw sa lig-on nga bato nga mao si Kristo pag-ampo kita nga sumahan dias pa ingon o Dios among bato dungga kami. O Dios among bato dungga kami.
nga ang simbahan sa kanunay makit-an ang siguradong puloy-anan nga magtukod ibabaw sa ligong sukaranang bato. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among bato, dungga kami. Nga dinhi ni ining libog nga kalibutan, ang mga pangulo sa kanasuran, matinud-anong mutubag sa mga panginahanglan sa ilang mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among bato, dungga kami. Nga ang pag-atiman ug ang pagmatuto sa mga kabatanunan manuka dinha sa mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among bato, dungga kami. Nga ang mga taong nananag-antos sa balatian, sa pangisip o sa paglawas, magpabiling ligon diha sa ligong sukaran ng bato sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among bato, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among bato, dungga kami. Nga ang among mga minahal sa kinabuhi, mga kaparintihan ug mga kahigalaan nga mitaliwan na makakaplag ug kalinaw ug kalipay dito sa langit nung ginharian. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among bato, dungga kami. Langit o ngamahan, ihatag kanamo ang grasya sa pagsabot nga ang among kinabuhi, nag-agad gayod diha sa kaayo, sa kamatinud-anon o sa kadasig sa among isig katao, sa ingon, mauna-una kami sa ilang mga panginahanglan, kumakaamgo sa mga katungdanan, kini among ipangayo, ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kini nga sakripisyo. Dawaton unta sa Dios ang amahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimo unta kanimo ang sakripisyo nga among gihalad, nga mahigmaon sa Panginoon San Juan Crisostomo, kaysa iyang pagpahimangno kanamo. Kami usab na himong siguro sa among pagdaig kanimo. Kini among ipangayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, yung tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong kayo na magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapi, kayo magitugot na magsadya ang simbahan diya sa pista ni San Juan Crisostomo. Sa ingon, ngayon kami giligon, pinay sa paniinas sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming ituluan, pinagay siyang pagwali, ug panalanginan, ug panalipdan, pinagay sa iyang pangaliya nga magkapayuot ngayon kanimo. Buos aban sa panon sa mga anghel ng mga santo. Nagadaya kami sa kahalandon sa may hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom, puno ang langit kong
dahil ikaw ginuhang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos na ni magagasa, aron mahimong kanilang kanamong lawas. Ug dugo na si Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon likwa sa upan. Pasalamat kanimo. Ipika subihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini niyo tanan ug kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang pagi, tapos ang paniha kung may kuwasi sa kalis, di pasalamat ay pusa. Miyata ni nga to sa mga tinunan ug ingon, dawata kini o Panginoon, kamang tanan gika ni ini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bago o tunay kasabutan. Ano ko nga iula alang kaniyo kalahatan ng mga tao, aron na mga sana mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahala kami kanimo Ama na nagpaan sa kanabuhi o kalis sa kaluwa sa nagapasalamat kami kanimo. Kung kayo kaming giisip nga ngayon nga mga tubang o mga lagang himuang kami, kay mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinunumay Ginoo ang imong simahatibo kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Leo 14 among Santo Papa, Jose among Arsobispo, iya magkaabang obispo sa tanang mga pala. Nanay mga anak, imong katawagan na kami kanang alabi ng kanto mga nahikalimtan. Katuway nag-ampo lang kani, imong tanang ka lang sa purgatorio. Sabi niya, matayas manikis na banhaw sila ubahan kani. Dada silang tanan sa pagsuot sa kahayag sa imunaw. Pero ikabing tanan, di mga kami ngayon nga makaambay sa kinabuhin tunay, o ba ni Maria, ginahang orahan sa ba ni San Jose, ang bana, o ba sa mga apostolis, mga mater, mga sa mga gusto mo, San Martin de Porres, San Pedro Calungsod, tanang mga santos o mga santas, na nagatuman sa imong kauboto na taas sa katuwigan. Kung kanila may kaunay kung may kawahimayaon, pinano si Kristo, imong anak. Pinay kaniya ba ang kanidiha kaniya, hatagan na kaniya makagaw ng amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, tanang nungo himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para magampong kita nga ito sa mga itong awiton mga pulong, tulungan na ito sa atong manunod. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, hindi sa'yo tamaingon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maayong nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa palulay, inunualwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag mahiliwas tanang kasamo, sa tanang paawat kami nga malawan sa balik. Yesu Kristo manunod. Kay mo man naging harian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoon sa Kristo na ingon ka sa mga apostol sa kanilang nabili o kanilang kanilang ihataw kaniyo. Nagtanang nga mga salagon ni pasada sa masibahan na sibo sa imong kaubuton. Patay kami sa mga kanilang kayusa. Ikaw ang kapayo karihangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanilang manaka ninyo. Manausab kanimo. Kita timan sa tuong panaginig sunod. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ini mga kudero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Walang kidapit na sa bangkiti sa Ginoo. Binari ako ang mga kalawat kani. Paano hulong lamang mamahay. Mag-ampo kita. O maluloyon nga Dios itugot ang mga misteryo nga among gikalawat sa Panginoon San Juan Crisostomo. Maligyon ka namo diya sa imong gugma, maghimo ka namo nga makaunayong mga magtatanyag sa imong kamatuoran. Ini among gipangay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manausab kanimo. Manalay kaninyo ang Dios nga makagaw ka ng Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa dad aniyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.